katuyuan sa kinabuhi. Ang akong nasabtan sa artikulo mao nga ang kinabuhi adunay tinuod nga katuyuan ug kini gikan sa atong magbubuhat nga si Jehovah nga Dios. Dili lang ta gilalang aron mabuhi ug mamatay, kundi aron magbuhat og maayo, maghigugma sa uban ug mag-alagad sa Dios. Ang tinuod nga kalipay ug kalinaw sa hunahuna dili gikan sa kwarta, kahimayaan o material nga butang, apan gikan sa pagsunod sa kabubot-on sa Dios ug sa pagkinabuhi nga may pagtuo ug pagkamatarong. Makatandog kini nga mensahe sa akong kasing-kasing tungod kay usahay naglibog ko kung unsa gyud ang tumong sa akong kinabuhi. Apan human ako mabasa kini, nasabtan nako nga dili sayo ng kinabuhi. Apan kung magpabilin ko nga matinumanon sa Dios ug magpadayon sa paghimo og maayo, makabaton ko og tinuod nga kalinaw. Nakapalandong ko nga kinahanglan dili lang ako mag-focus sa kalibutanong mga butang, kundi mas importante nga maghigugma sa Dios ug sa uban. Para sa akoa, ang katuyuan sa akong kinabuhi mao ang pag-alagad sa Dios, pagtabang sa uban ug pagkinabuhi nga may kahulugan ug kalinaw. Gusto ko nga magamit ang akong kinabuhi aron mahimong maayong ehemplo sa uban ug aron mapakita nga ang pagtuo ug pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios mao ang makahatag og tinuod nga kalipay. Kini nga artikulo nakapahinumdom sa ako nga bisan unsa pa ang mga kalisdanan, ang pagtuo ug pagsalig sa Dios mao gihapon ang labing importante sa tanan.